Karon, mga bata, na ako ipahibalo sa inyo ha. Unsa may dapat namo mahibal-an, ma'am? Karong umaabot na araw ng Santa Maria, na ay ipahigayon nga Got Talent. Tinuod ka, ma'am? Nya ma'am, unsa may connection ana sa tuwang klase? Bitaw, ma'am, walay connection, mga bata, kung dili moapil ta sa maong Got Talent. Mao ba, ma'am? Mangintra mi tanan? Hello, ka excited! Dili tanan, pero magpili ko og isa sa inyo nga maoy moapil sa Got Talent. Ma'am, unsa man po'y pamaagi ana? Bitaw, ma'am, aron makabalo mi ba? Ang pamaagi ani, pakantahon tamog isa-isa. Pagkahuman, magpili ko og kinsay pinakanindot ninyo og tingog. Ay, mao ba, ma'am? Ah, wala daghang istorya, ma'am. Ako na yung una. Oh, si Dudu Pawis Kay daw! Dudu Pawis na, ma'am. Kay kung pili-pili, gun ma'am, magtinulakay pa ni. Tama, Tinhambe. ikaw na! Ma'am, ang akong paagi ani akong kanta, ma'am. Kuha na lang. Ah, Refren de la Cruz para isara ba kay og ato kung humanon, taas na kay atong video. Okay na, ma'am? Sige, Dudong Oh, Pawis. sige. Mao na ni ma'am. Ang title sa kong kanta mao ang I Love You. Pamina mo, mga classmate, basig maganahan na mo ani, basig ako'y makuha ba? I who have nothing. I who have no one. Much watch you go dancing by, wrapping the arms with somebody else, when darling, but oh, I love you. We can take you place you want. Your fancy clothes or restaurant, but I can't to place you ways. My nose puts it up against the window pane. I who have nothing, I who have no one. Okay, mga to akong kanta, ma'am. O, sila nga po. Saan, Dudong Pawis? Eh, Ako sunod, ma'am. Yay! Dito na, my friend! Dito lagi! Akong katawang, mga classmate, kinsa siya. Go, my friend! Kinsa siya. Nganong, nganong nagluib ko. Kinsa siyang gipanggamong labaw pagkanako. Unsay ana kaniya nga wala ko. Uwa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Pagkasakitan dumon ang kagahapon ko. Sa kasaysayan sa gugma, ubo sa pagmaya. O karon kami ang nanghari ning dughan. Kay ang imong dughan, giunungan. Thank you, mga classmates. Ma'am, ako na po, ma'am. Ah, si Kirara na po! Ang akong kantahon, mga classmate, lagkaw. Go, Kirara! Go, Kirara! Dito sa atong lagkaw. Ako misusi, ako miduhaw. Wa pagyoy tayong nadaot. Bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi kog naguba na. Unya na tunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon, abuhing saksi sa gugmata. Dito na tao ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Wala. Tama. Yay! Ma'am, ako na sunod, ma'am. Kay humana man sila tanan. Ma'am, kaning kanta ha. Ako gyud yung tarungon, ma'am. Kay gusto ko, ako mo'y pambato dito sa Santa Maria Got Talent. Ah, paminaw mo, mga classmate ha. Isip ko kay gulo, di alam ang gagawin. Kung ako'y iiwas at sa'yo ay sasabihin na ako sa'yo'y may pagtingin. Di mo lang ito napapansin. Meron bang makapagsasabing iniisip kita? At meron bang may alam na laging hinahanap ka? Kung ako naman ay iiwas, malalaman mo ba na ako ay may lihim na pagsinta? That's all! Karon, palakpakan na to ang inyong mga kaugalingon. Karon, nana ko'y napili. Pero nindot mo og tingog tanan ha. Yes! Pero kay isa ra man akong pilion, mao si my friend baby.